Gihinluan sa taga-barangay ug sa nagboluntaryo nga mga residente ang culvert sa Purok San Jose, Carmelite Road, Buhangin proper, Davao City. Kay nangasangit ug nibara sa culvert ang mga basura ug kahoy. Aron mohubas dayon ang tubig, gibaha ang lugar kaganiyang kaadlawon nga resulta sa kusog nga ulan. Matod sa Purok leader nga si Jojo Tiwakin, ana sa 80 ka pamilya ang apekado sa baha. Dugay na sumala pa nga problema sa lugar ang baha inig magsigig ulan. Kay mo mangguni siya ang pinakababa sa area sa Barangay Buhangin area. So mahimo siyang catch basin diri nga lugar. So mo nang expected na mo nga kada ulan gyud nagibaha diri. Sa una, 2 to 3 ka oras lang mohubas dayon ang baha, pero karon nadugay og hubas ang tubig tungod kinabarahan ang culvert. Sa una dali ra mga mga alas 5 wala na ni baha ingon ani na tubig. Pero sa pagkakaron gumikan anang kuan diha karon barado sa culvert mo nang dugay ka baba ang tubig. Dugay nang nakahibalo ang Barangay Buhangin proper sa problema sa baha sa Purok San Jose ug giasikaso na kini aron masolusyonan. Hasol alang sa mga residente inig mobaha sa lugar kay abot sa dughan sa 5 piye ang gilawmon sa tubig sa ubang bahin sa Purok San Jose. Nausab man guning culvert dire. Ito nalipay man may kay nausab lagi ang culvert, pero sa nausab ng culvert nagkadako naman ng baha. Grabe kahasol kay mga kagamitan nato, mga damage man gud. Nya malagi nang kunan namo kay puti tarong ka kunan ani kabalhinan. Orang antos lang mi diri. Malagi na mong problema lang nga kinala na ma-obserbahan lang ang mga posisyon rin. Di may katulog og tarong rin. Nabo na ako mosaka ang tubig. Gawa sa Purok San Jose sa Barangay Buhangin proper, nakasinati sab og street flooding ang ubang lugar sa Davao City. Dali ra hinuon hubas ang baha sa ubang lugar. Sama dinhi gawa sa usa ka subdivision nga duol sa Buhangin Memorial Park ang nasinating pag-ulan sa Davao Region epekto sa Tropical Depression Henry ug habagat. Sa gipagawas nga Advisory number 2 sa Pag-asa, gipasidadan ang mga residente sa Davao Region nga magigmat batok sa posibleng pagbaha tungod sa ginabantayan nga bagyong Henry ug habagat. Gilauman ang hinay ngadto sa moderate nga pag-ulan nga dunay thunderstorms nga moresulta sa pagtaas sa level sa tubig sa mga sapa sa 5 ka mga probinsya sa rehiyon. Gipaigmat ang mga nagpuyo dool sa bukid, sapa ug ubos nga lugar nga magpabiling alerto. Giyawhag usab ang mga motorista nga mag-amping sa biyahe ug kanunay magmonitor sa mga advisory ug mosunod sa abiso sa mga otoridad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.